Kapuya ani oy. Kanang kita ibilin sa balay. Kapuya mamilo. Daghan kayo. Minyo pa more. Ana day nang maminyo, kapoy kayo. Ato ang tanan. Ang dili nato pilon, masuko. Saon na lang. So, kinahanglan gud nga pilon ni nato. Samtang wala pa naabot atong asawa. Uy, wala pa gani anak, daghan na kayong pilonon. Saon na lang. Sabi na kong nay anak. Daghan nagpilonon, daghang labhanon. Daghan pakaunon, ako'y trabaho, ako ra asawa na trabaho. Sus. Na. Pasmutaan ni. Saon na lang. Patay mahimo. O may mando sa atong master. Aton lang nato. Ay, nagkok ng buhi. Pwede palang iuli. Ako ano siya iuli sa ilaha eh. Pero ayaw lang. Kay sayang kaayo. Saon anong misod? Diba? Wa kasuway, magsuway. Ngun ana ang trabaho sa pamilyado na. Dapat mamilo jud. Hindi kasukan. Karon ng pilo. Karon ng akong asawa dili mo pabot-bot. So garabatog naong. Anak lang. Hinay-hinay lang jud. Tugmahuman. Laban lang. Kamo mga batanon, ayaw jud taon mog soda yun og minyo. Dili lalim. Apin nyo lalim aminyo. Sus. Naatanan. Away mo. Lupa dyan ang kaldero. Labi na walay trabaho. Sus. Tao na lang. Samtang bata pa mo, i-enjoy sa ninyo inyong pagkabata. Kaya dili lalim mo suod og relasyon o pamilya nga ingon ani. Oh. Labi na makaasawa kag maldita. Karami ka bunog. Dapat hinay lang. Kaya karong panahon na disod kayo napay COVID. Naong sa imong asawa murag COVID. Samot kayo. Permi na lang kagmas. Kay Jesus. Napay bag-o nga miabot na COVID. Saon na rin panahon. Kita na lang mo adjust sa panahon. Tay mahimo. Nang tanig maayo. Kaya kita masukan sa atong asawa. Kaya kundi tani pamilon, di jud da ka bira sa atong asawa. Anak ra jud na.
dili pilon, aw di ta kaigo.